sa kanang Getafe Bohol guys. As you can see oh. Tanawa ra gud. Ganun na may lipante ari guys. Nga gamay. Di ba dako man ang lipante? Ja, napoy lipante maglibog kay lipante na. guys, napoy giraffe guys. Oh na. Nasugliog na. Kita mo guys. Kita magduwindi nga. Ginitan tara. Oh napoy diwindi nga naintan guys oh. Ja napoy kabaw. May kabaw nga gamay re guys. Nya napoy sirina nga. Kana bang sirina ba guys nga? Wadya mo'y tiil. Ato dara sa dagat guys. Kay isda mo na sila nya karon. Da sila gipaintan na rin. Silutan na res. Getafe guys. Silutan na rin na. Oh, init mo guys. Nya si Jose Rizal ato guys. Katungko-tungko roy. Wag ikapoy. Ito oh. Meanwhile, Ano ho guys? Si Ate Miriam guys. Mo na si Chika Uban ho guys. Anya, ang among buhatan guys, let's do that tuyok-tuyok. Dali, sakay na. Sakay na. Ah. Oh, wa naman siya nakasakay guys. Wa man awa, di ka mong gunit guys. Ari na lang ta guys. At hey guys, sakay tagkabaw ng kamay. Yan, tigrig. Bro. Jog. Ja, ari ta sa ilhang Serena guys. Diba? Ang ilong si Serena guys. Yan na. Guys, ako sundugong guys, dyan nilingkuran guys. Tapos guys. Ngayon. Nga na guys. Ay, napagkasaan guys ha. Nalingaw siya. Ari ka sa ilipante guys. Dali guys. Nen, ari ka sa ngay badging aga hubo guys. Libog kong Serena ba sila? Libog. Diba? Asa iko guys guys. Luig kayong dagway guys. Ang ilong guys. Okay guys. Sunduga ko doon. Dengan ka na siya. Kato. Ay, duwindi nga nainitan. Ay, kiri guys. Guys, namot na po rin Serena guys. Kay, imbis kaya ito rin sa magpuyo ato sa dagat. Diyan sa aris juta guys. Nasa initag ipaintan si Lutan. Ano tala guys? Ang diwindi nila guys. Una ni power no. Kaya naputol magkalo. Ang power man sa diwindi guys. Kaya kanang kalo nila. Kang lupad-lupad na. Pero wala naman ni kalo. So, Wala siya power. Wala siya power. Ang ano mo na yung noun day? Wapa joy kamot. Ay day kamot day. Da kamot. Ang ano na na-plot niya na. Nadagma na siya sa bawah. Nadagma siguro nito siya guys. Ja. Wala kinabuhi mo to. Naputong ingani na. Ngana na siya guys oh. Ari guys. Ay, day ana rin guys no. Day ilipante nila nga kinadakan. Ang sabi na yung elipante. Elipante Elipante o ipante. Mali elipante sa Getafe guys. Grabe kadako. As in dili jud mo matapang guys. Wala mo lang pikas Sa tunggan. kadako, halibog ka unsa na yung now. Guys, ilang elipante guys. Way dunggan guys. Kay ba mo ano? Kay ba mo ano guys? Kay giihaw mo gud sa guys. Itilawan sa mga bulano nya. Wa man nila nalaganahag lasa ni. Ang dunggan may ilahang giprito. Ang salita sa yata. Swing sa diha. Guys. Swing. Are tara guys. Swing sa diri. Wala na. Ay, charap nila guys. Galilog mo muna sa buhol. Nag-crack-crack si Hitafe.
Ate, si giraffe guys. Wala next one. Pila na. Next. Sunod guys. Ay, ito sa zebra guys. Zebra na. Guys, mo ni ilang zebra nga murag giro. Mo ilang zebra guys nga murag giro. Ano ba mo nakakita og zebra nga murag giro no? Pero ang anjo dali guys Di kanang mo lang hayina. ang hayinan. Kasi dagway man niya guys nga na siya kisa. Bye bye. Jangan ta guys. Ay, satu banget sih. Ay, agad yan. Bangkas mo ka. Ari ka tunga. Tunga ka ba? Ito nga. You're gonna be better than a Kingston. This time better than a Kingston. But I'm with my mom, with my mom, my mom. Say I'm a she. But my mom made you move like free. See them against them as always on me. They gon' pull me. Huwag ka si Day. Lagi ni. Guys, kay kinahangakan dyan mo guys. Salamat sa tig video no. Ay, kabuangan nga ko dijag pasayo-sayo to sa mga dancer bito rin sa Hitafe guys. Mura pang PE dito nila sa mura to guys. Bilin naman haning Hitafe guys. And thank you for watching. Bye. See you in my next vlog.